Himuon ng mandatory ang pagbutang og microchip sa tanang mga binuhing iro ug iring sa dakbayan sa Sugbo. Kini isip pagpalig-on sa responsible pet ownership. Sayran tang detalye sa report ni Alan Domingo. Gibutyag ni Dr. Alice Utlang, ang Cebu City veterinarian, nga himuon ng mandatory ang pagbutang og microchip sa tanang binuhing iro ug iring sugod sa sunod buwan sa Hulyo. Busa karon pa lang, nanawagan na ang DVMF official nga iparehistro na ang mga binuhing iro ug iring aron malikayan nga mapahamtangan og silot ang mapakyas pagtuman nini. Sa pagkaron, voluntary ang pagbutang og microchip sa mga pets ug aron motuman ang tanan, himuon na kining mandatory. Tumong nini nga matumbok gyud kung si kinsa ang mga nanag-iya sa mga pets, ilabi na kung makapaak kini. Ibutang ang microchip sa panid sa iro ug iring diin nakabutang ang data sa mga tag-iya, apil na ang phone number, aron dali matawagan ug dili gyud makalimod sa ilang tulubagon. Usa sa hinungdan nga taas ang dog bite sa dakbayan mao ang mga naglatagaw nga mga iro nga napasagdan sa mga tag-iya. Ang mga iro kay sagara bisag naitag-iya, basta makapaak naay sala, di mo yun naman din, ah, di na ako, oh. Karon dili na sila ka kapabalibad, ngano man mag-issue ta og kanang microchip with tracker. So ang iro matrack pod og asa, no, maghibaw ana kung kinsa gyud tag-iya, kay ato namang i-mandatory gyud ang microchipping. Samtang ipahibaw ni Dr. Utlang, alang sa mga nagbuhi og mga lapas na po ka mga iring ug iro, kinahanglan di ay kini og permit. Mato nini nga adunay mga tao nga migamit sa mga pets isip advocacy nga walay permit nga ilang giawhag karon nga mo-comply sa lagda. Kanang mga barangay ba nga uban dili kayo mo support sa amo? Ha, padung ra bag, oh, December? Oh. So ako mo inyong kontra. Pulo ra gyud. Mula pa sa ana, mo bayad na siya, mulukat na siya og business permit. Plus mukuha pa gyud siya og permit from the Bureau of Animal Industry, Department of Agriculture. Sunod, mukuha pa gyud siya sa city. So 5,000 sa amo sa city, di ko kabalo sa national og pilay bayad nila yearly. Unya diri pod sa amua sa iro og iring. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.